Gitutukan karon sa Police Regional Office Bar ang investigasyon sa natabong ambush sa usa ka police car sa Ampatuan Municipal Police Station nga may resulta sa kamatayon sa Chief of Police sa Ampatuan Municipal Police Station o uban pang kaubanan sa kapulisan niini. Kagahapon sa buntag Martes, Agosto 30 sa Barangay Kapinpilan, Ampatuan, Maguindanao. Gipaniguro ni PROBAR Regional Director Police Brigadier General John Gano Goygoyon nga manubag ang mga responsable sa maong insidente. Matod ni General Goygoyon, magapatigay na sila og manhunt operation batok sa mga wanted persons nga adunay standing warrant of arrest. Nagato si General Goygoyon nga adunay nagtimbre o adunay mihatag impormasyon sa ilang ipahigayon nga operasyon. Maong giambush o giatangan sila sa mga armadong tao ang mga PNP personnel. Ito nga, while we are doing the one-time, big-time to make sure that all warrants of arrest will be served, mukhang may nag-leak siguro ng information but we are still getting it and unfortunately nga sa mga pina-implement natin to ensure the peace in the community, na-ambush ang ating mga kasamahan and our personnel are right there and we will be making sure that investigation as to how and what happened will be done. Atol sa pagpang-ambush, namatay si Chief of Police sa Ampatuan Municipal Police Station, si Police Lieutenant Trinaldo Samson o si Police Captain Salipudin Talipasan Indab. Samtang naangol ang tulo ka mga PNP personnel. Hugot nga ikundina ni PROBAR ang nahitabong pagpang-ambush. Misaad si General Goygoyon sa mga pamilya sa biktima nga hatagan og hustisya og tabang ang pamilya kalabot sa maong insidente. And also to help the families of those who were killed in this incident, and we would like to assure the public that we will not let this pass. We will do everything to keep the peace in PROBAR. There are incidents such as this, but then as law enforcers, we are ready to give, sabi nga sa ating kanta, na ihahandog ang nag-iisang buhay. Although we do not want that to happen, but then this is really what the service is asking for when you need to protect and serve the communities. Samtang nagpadayon ang gihimong makuting investigasyon ug hot pursuit operation sa Maguindanao Provincial Police Office batok sa mga suspitsado. Nanawagan ngadto sa publiko ang PNP nga i-report ang bisan unsang impormasyon kalabot sa pag-ila sa mga nagbuhat niini. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!